Hello, good morning. Wato day ta karon sa Metro Cebu Expressway. Nata karon sa Robinson's Galleria diri Cebu City. Yan natay kay kuyog karon nga ride. Si brother. Okay, kuyogan ko niya moadto mi sa Naga dito sa Metro Cebu Expressway. So nata karon sa Cebu City, muagi tag SRP niya Talisay, Minglanilla, dayon Naga. Let's go. Metro Cebu Expressway. Usa kini ka 56.9 kilometers nga high standard toll road. Gidesign kini aron tubag sa nagadako ug nagkahuot nga traffic sa Metro Cebu. Kini nagikan sa City of Naga paingon ngadto sa Danau City ug subay kini sa mga mountain ranges sa Cebu Province. Gibahin sa tulo ang Metro Cebu Expressway. Ang una mao ang Minglanilla to Cebu City Road to Mandawi Consolacion boundary, which is 25.2 kilometers. Ang ikaduha mao ang Mandawi-Lacion boundary paingon ngadto sa Danau City, which is 23.36 kilometers. Ug ang ikatulo mao ang Naga City paingon sa Minglanilla, which is only 4.2 kilometers. Mao ni nga segment ang atong adtuon tumong sa MCE nga ma-improve ang traffic ug commerce gikan sa mga business districts, economic zones ug mga tourist spots. Ug kung mahuman na kini, gipaabot nga mo decrease ang travel time gikan sa Naga City hangtod sa Consolacion boundary from 1.5 hours mahimo na lang kining 30 minutes. Ug kung magikan ka sa Naga paingon sa Danau from 3 hours mahimo na lang 50 minutes. Napagyapon ta sa SRP. Kita-kita na lang ta dito sa Naga. A few moments later. Update lang na nata sa City of Naga. Unahan sa Yamaha. Naisuwat to going to Toledo City Shell gasoline station. Right turn ta dire. Alright, right turn. Muna ni diri ang Uling Road going to Toledo. So diretso lang ni ninyo, diretso. Probably mga 4.5 kilometers gikan sa main national road. Mo right turn ta dito. Mao na ng expressway. Mana na dia ang expressway. Ay, keep right. Anong sa takadali? Ug naabot na ta sa expressway. Gingalan nila og Metro Cebu Expressway, no? So, areta. Bahin na sila vicinity map. Ang tawag na to ning ilang vicinity map unsa ni siya. Alright, nata dire nga side junction of Naga Uling Road. Ya kaning blue mao ni ang Metro Cebu Expressway. Arita. Barangay Kantawan. So mo ni ang pangalan silang barangay. Magyan nato niya Barangay Kantawan. So this is the landslide risk area
Padayon ta. Tuyog yamin ninyo. Mao ni ang nagauling. Yeah, mao ni ang expressway. Paingin dito. Init bro. Kira. Okay. Padayon ta. So muadto ta dito. Sa Tumoy. Magyan na to ang barangay hall sa barangay Kantawan. Niya diretso na lang ta. Ano ta asa ni kutob ang ilang expressway nga gihimo. Nga gingon pa na ako'y nabasahan sa Sunstar, ipahunong daw ni sa gobernador. Lantaw na to asa kutob ni. Tingnan lang mo. Mo na ba niyang kwan? Ang katapusan nga part or segment sa expressway or napa sa Tumoy? Tanato sa Tumoy kung napa. Lahos ta. Boss, may ngapon. Kanang pili mangutana boss, kanang diri ra tama ng expressway boss, wala dito sa unahan. Na nito, sumpay ni dito, bro, man. Ana dito? Oo. Sumpay man ni. Layo-layo pa. Ha? Layo pa. Or Layo bigyan na ibabaw. ah, Tapos na gapon dito. pwede munaog rami dito. Oh, Mingla na. Sige. Salamat.
Okay. Ingon sila ni kuya nga gitrabaho pa daw niya, apart pa ni siya sa expressway. Ang taon na to, no? Okay. Trabaho jud eh. Trabaho pa. Kung kabantay mo, today is Sunday. Tungod ba kani kay Sunday walay nagtrabaho or gipahunong na ba jud totally? Atong lantaon. Kung napabay part dire nga gitrabaho. Okay. So far, okay pa no? Kursada diri. Upside pa kayo. Nindot pa pagkatrabaho. Makita dyan ang resulta. Kaning ikatulong nga segment man god connecting Nagauling to Minglanilla is under construction by the Region 7 DPWH or Department of Public Works and Highways. Ni-intervene ang probinsya kung kay wala na daw na mao ang project, walay tarong na permit. Reportedly na ay mga part aning problematic, na ay mga cracks and kuyaw kayo sa mga landslide. Lantaw na to ron. Sakto ba ka niya ito giyagian? Wala na napurma diri nga part sa expressway. Wala, kuyawan eh. Gipahak ang bungtod. Makita ninyo na naay mga cracks ang kilid. Unya sa pikas nga lane na natabunan completely. Ug mga gisog ka na ni nga bungtod, hindi na dyan magian. Kasayang ano eh. Ha? Oh, one way ra dyan. Oh, pwede ra ta dire? Grabe ha eh. May ka ba?
nang hunong sa may diri sa Payag, diri tumoy na jud sa expressway para palandong. Makita ninyo nga sa likod sa among gihunungan sa ka pangpang part sa pangpang bukid hak na kayo niya ang giso ani nga bungtod completely nitabon sa kadang pikas nga lane. So di na siya magian. So one kuan na lang ni ang other lanes na lang ang giagian. Diri. Ya. Dire minitambay. So kani nga bungtod gitabunan na niya ang completely ang kana nga lane. Ya napa jud dito sa tumoy. Nalabyan nato ganiha bungtod sad nitabon sad siya completely sa pikas na sad nga lane. So grabe kayo nga kadaot. Sayang jud reportedly gipahunong ni Governor Gwen tungod kay wala ni tarong nga permit na ay part sa expressway part 3 nga walay ECC or environmental compliance certificate mo nang gipahunong kay peligro kayo. Grabe no, sayang. Maing ngapon, maing udto. Dugay na ning wala trabaho abos? Sige, nagtrabaho. Sige, nagtrabaho. So, padayon gyapon ang trabaho pero hinay na lang tungod sa landslide. Kuyawa na no? Paano ka? Sangit. Wala lagi ka trabaho ron no? Domingo man, Kay Domingo. Mao di ay. Lunes na Nagyapon di ay. Magtagak sila ni kakuan diha Lunes ilang igog ang yuta ba daw sa ubos. Hmm. Lagir mo, sir? Oh. Sa inyong gaan? Nako yung YouTube channel PAB Pub. Facebook o YouTube. Okay. Shout out sir. Nakay pa shout out? Sir. Good, hari dito. Kita ni mo sa Facebook sir. Unsay pangalan mo sir? Sam. Shout out ni Boss Sam. Salamat. Ari sa me. Clarify lang nato according sa mga lumulupyo diri padayon gihapon ang construction sa expressway. Subayan na sad nato ang dalan padung dito sa ubos. Kung subayan na ninyo, maabot mo og Minglanilla. Padung na mi uli. Sorry mi agi. I-fast forward na lang na to guys. Kaya anyway, wala naman lain lutsanan. Minglanilla naman sa ubos. Fast forward na lang ako. Ngari ba? So, mo na ni left turn mo sa tumoy makakita mo Petron sa Atbang. Mo na ni ang balik na to sa National Road, no? Oopsie.
National Road na ni bro. Balik na ta. Mangita taga kan bugnaw nga tubig. Sige. Nice. Ari lang sa taman karon ang atong video. Kita-kita ta sunod. Salamat.